Hello mga kainday! This time i-flex ko ang aking mga nahuli sa bunsod o pumasik sa aming bunsod. Masyadong maaga ito mga kainday kaya gumamit pa kami ng flashlight this time. Ayan, merong isang bangus. Malaki ang bangus mga kainday, maraming hipon at kunti lang ata ang alimango dyan. Nagtatago pa sila. Ito, umaga na kasi that time na gumamit kami ng flashlight. Nasa 4 AM ata yun o 5 AM in the morning. Early in the morning mga kainday. Iba to sa mga una, pangalawa, pangatlo, pang-apat na pinapakita ko mga video mga kainday kasi minsan araw-araw kami pumupunta sa bunsod o minsan naman every other day. And thank you for watching mga kainday. I hope tapusin nyo hanggang dulo. Thank you. God bless. Pansak nga pa no? Ano? Takla. Takla. Sure. Nakilid naman na mong Sini nga ba? Tahu si Rich. para wala na himutang. Anak na siya ganina. Ligo na ko ba? Tanawa lagi din kadagayan. Ingon na po siya mo kilaw na kuma. Huwag kuyog-kuyog ka. Pa small dali na. Dili ni daghan ron ha. Kaysa tumiyagi. Daghan gamay. Tapos sini nga ba? Mulat sa pod. Tik na. Daghan mo bugal na.
Unsa man? Anak daw ka dagpili. Dahil, serious mo ito yung ginawa. Ikaw lagi dahil. Oh! Kaya pag ako kumira. Wala alis sa kapong. Bom lah masa belum mana. Ingat nih, pengaruh dengan nih. Ubon ang na ning sa lawason ba. Hoy. Sa naman ka? Awan na dewe. Harus salig ka kay nakakasik. Kablihan lang to nimo dito. Ito ng isda. Ito sa iyo. I-reach daw. Ang tingog. Wake na ang battery. Di na mo tingog kay muligo na daw siya. Pinagwapa i-reach. Ano yun? Anon nga bata. Nami bata kuyo guys, tara. Nang luod kay gusto na daw siya maligo. Oh no. Baby. Inambak na diya. Amag. Hugahubo naman lagi di kag jacket. Mahugaw na mong jacket. Nak. Hi, say hi. Ay, langoy ang talingi, nak, oh. Tara, gamatay kayo. Fish. Magdula ka diya kaysa magsikag kagul. Mugyo, ako sa una, mukuyog ko ni Lula, ni Mug ni Lulu. Masira ko dula-dula. Mayo, Hantod matagak. Sige na. Mali. Mali. Laway star. Suwata gamay mo pa mo. Bye bye. Ludugo na nga ay. Dito mo nga. Dito. Nadagan lagi ron na. Dagan jud ron. Ay! Oh. No, dapit man ni mabaw. Na, kaungan na. Kaungan na.
Dili na. Hmm. Doon dumay. Ani, huwag ako sa po mga gamay ang isda. Di maglumba ni panglup. Ha? Itong sa sako ba nga, kandos. Kaya mabaw din ang naisibot na isda. Dinak. Gusto na. Gagmay nga isda. Wala na na. Video eh. Video na na. Nag-play na na. Okay. Ma, di ako bugsay be. Takaw na dito na. Ini Takaw na kay wala midagan ng pambo.